Manindot gyud ang adlaw kung imong hatagan og oras sa imong kagalingon nga makarelax. Ug asa pa ba mas nindot kundi sa usa ka malinawon nga baybayon nagatubang sa dagat, nagpaminaw sa huni sa balod og nagtan-aw sa katawom sa palibot. Pero dili lang tama sa relax atong pangandoy. Ang tinuod nga kalinaw ug kalipay magsugod kung nakay financial ug time freedom. Karon nakoy giuban nga plataporma, social commerce, pwede ka maka-income bisan asa, bisan kanusa. Kung gusto nimo og lifestyle nga flexible og negosyo mo mauban sa imong damgo, click ang link sa comment section og ayaw na hulata ang sunod nga higayon. This is your moment. Come.